Ikaduhang tuig na ang Talisay City College gi-subsidize sa national government sa balay ronon sa pagtungha sa matinunan. Ilang gitinguha nga magpermanente na kining programa. Ang report ni Femari Lumabo. Kini pinaagi sa pagpaduso sa upat ka ordinansa nga lakip sa mga rekisitos nga gikinahanglan sa Commission on Higher Education. Sudda sa usa ka semana gituki sa Board of Justice pinanguluhan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang maong tinguha. Gitagaan mo tag kondisyon nga for 2 years nga kinahanglan ma-comply aron mapadayon gyud ang atong free higher education like ang atong library, ang atong mga laboratories, ang atong mga facilities, ang atong kinahanglan ang atong mga ang ordinansa. Kurang ubang mga kolehiyo mas niuso sa ilang gidaghanon sa ilang mga tinunan school year tungod sa pandemic. Dinhi sa Talisay City College mas nidaghanon ang ilang mga tinunan school year ikumpara sa last school year nga dunay sila kapin sa 3,000 ning tuiga. Ana sila kapin sa 5,000 ka mga tinunan. Ang TCC ni dawat dili lang Talisay nun nga mga tinunan kundi lakip na sa mga kabos nga tinunan gikan sa silingang mga lungsod ug syudad. Ang mga tinunan libre sa tuition, miscellaneous fee ug uban pang balay runon. Eventually mahatagan na gid ta og recognition as a full-fledged higher education institution. Mga ordinansa, let's say, ang atong budget for the next 5 years, mauna siya, nga gidiscuss man gahapon sa Board of Trustees niya, it will be forwarded na dito na sa sangguniang panglungsod. Ug tungod sa pandemya nisagop sa blended learning system ang tunghaan. Apan kay sagad naglisod man sa online learning, maong kadaghanan kanila modular. Very challenging because students, most of our students don't have an access to an internet connection. So what we did is we really go down to the platform which is very accessible to them. So just like Facebook, Messenger, all our instructions will be given. Ning school year ang national government gikatakdang muhatag sa 22 milyones pesos nga subsidy alang sa kapin 5,000 ka mga tinunan sa Talisay City College. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.